Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Daghang mga tao ang mubuhi og panumpa apan dili makatuman. Apan adunay mga tao nga kun dili makatuman sa iyang saad, mawagtangan og respeto sa iyang pagkatao. Kay galaan, niya ang unang anib ning atong sugilanon. Panumpa. Parang kings. Wala! Patay na! Day, usa ka lapad be. Mao na na! Oh, Mao na na! Inom na magudang imong gipraktisan. Mao nang yanuhon ka na nag-knockout sa imong kontra. Dio, gikapoy ko dio. Pasay di ko. Ay, Andrew. Gusto lang yun nimong usika ng imong kinabuhi anang inom. Ikaw ba? May mabag di lang ka magsaba diha. Pildi pikir ko. Wapag ko klarong tining. Sabaan tani mo. Oh, Wag ko kung klarong kinsa tining ko. ganaan mong muhandol nimo. Ngagay magkago. Ambot lang nimo eh. Kung saan man gina, ha? Kung saan man gina nimo imong kinabuhi, ha? Dio, ikaw nahibaw ka. Di ko magkaaway dagkong away tungod din ako tiil. Kuto na ko sa mga bukot-bukot. Ugay lisensyang away. Ay, Mao di gana. ko mo to o ngawa kay mahimo. Kung seryosohon mo lang imong pag-ensayo, ha? Tungod kay kusog kay kag kumo, magamit na nimo sa pangwarta nimo. Ha. Usa ka ba? Pangwarta suok-suok. Sokso. Pwe! Ambot lang nimo, Andrew. Bahala lang kasi mong kinabuhi. Ala, sige. Inom pa diya. Patyan ang imong lawa sa inom. Ha? Wala lamig ni kinabuhi ah. Wala lamig kinabuhi ati oh! Muna niya ako! Inutil ko! Way kamit! Pwe! Pwe! Uy! Bakit ay? Ah, bisit ni kinabuhi ah! Bisit! Bebe, palitan ko lang lapad habi. Daw ko si emosyon ako na. Hello, gwapo. Uy! Ano nang gisabot naman sab ka? Suksok ka dahil om lamisa. Ganyan ka diya. Yaman ang heels imnanan. Pildi na sab ka sa imong away, no? Ay mo ba? Di ka mag-iskuta na. Andrew, nahibaw gid ka nga crush ta ka. Mao nga ganahan kay kung mutambag nimo. Ay lagong tambag eh. Ay tambag diya. Wa ko maginahanglan sermon doon. Inom ako kinahanglan karon. Dili sermon. Okay. Ubanan ta ka sa imong inom. I was down and feeling so long. You came Oh! to me. Wah, muna'y tingog. Nindot tingog mo, murag baki. Oh, nindot ay. Mayo. Unsa man ka? Gusto kag na kay asawa karon? Ah, kapoy. Kapoy na kigong. Di lang una ko ng asawa-asawa. Ay, wa ko ikabuhi. Mahimo man nga ako lang unay mo buhi ni mo ba? Wala. Ako pa. Sige, buhi ah. Pero di lang di ka asawa. Isuo lang ta. Ha? Sige, Son. sige. Hoy! Aga pa pusila ko ninyo! Pusila ko ninyo para maimpas yung problema na ko! Sige! Sige! I-upload Pusil na lang dito! ko! Oh, Hoy, patok ka ba? Kadaw na! ha? Wala. Adlaw na day?
Sorry, Bards. Sige. Mga dog na mi. Dagan mo! Dagan! Dagan ka mag-away! Dagan ka mo! Padung sa sapa! Sa sapa! Dagan! Oh, dili! May mga kaaway! Isugat sa mga tao! Atras ka mo! Atras! Oh, dili! Dili! Husto na! Husto na mga demonyo! Ah! Ayaw! Hoy! Andrew! Unsa naman sa da? Ang lapad. Niya pa ang lapad. Ay, nabuang na ka. Gihimo naman nino ang painit ang binoy. Maghikog na yun ka, ha? Yo. Katuog na niya. Katuog na. Anong di mabawas kung nauna ang gubat sa Mindanao? Ano man? Aray. Kasakit si kumo. Hello, love. Ni ana imong pamahaw, oh. Anong nag-atiman magyug ka? Mangutana pag yun na siya, we. Wa pa man ko mawad ipaglaong ba nga sugton ko nimo o himuon ka nimog asawa. Wala ko ikabuhi ni mo. Ako lagi mo buhi nimo. Daghan kog customer sa club. Nag-usik-usik lang kasi mong kwarta na ko. Di man ni usik-usik ba? Kay imo man sab na nga gikaon. Sagdi lang, basin ko maka-customer kog dato unyang gabi eh. Palitan ta kag bagong punching bag para doon na kay imong kaugalingong punching bag ga praktisan. Oh. Girlie. Oh, kung na. Salamat ha, girlie. Okay lagi na ako, love. Andrew! Oh. Ay, nanugon dito sa Sir Bert. Patuon ka sa ila kay iya ko nang ipayo yung sakyanan. Lakaw, kwarta na. Ay, lagusiki. Tagapian ko ayaw ninyong auto da. Andrew! Salamat diri ara ka dinhi. Girlie, naon sa mga? Bunog ka ng naon ni mo. Ano ba na? Gikulata ko ni Jason. Unsa? Hain ba si Jason? Ako ba na ko dagang negosyo ba? Jason! Ay, Anong imo mong gipasakitan si girlie? ay, nagpalaban din mo ang pam mo na ko. Oh. Bay, babae lang siya. Wa siya daganan ni mo. Nya, anggal ka. Hoy! Eh, kung gaduka ka kusog kag kubo, ha? Oh. Hala, kuyaw ko ito paglaos, Jason. Kamo. Ngano wa mo makabadaw ni Jason, ha? Waman may kalimutan na bay. Unya kasi may mulaban nyo diya. Baro na yun? Di oy, di binsok ko lima bay. Tamalasa di mo na ulian din ka, ha? Gusto na bay. Isada ko, di na ko pasikit na si Carly. Kana gid, ha? Kana gid. Kung di ka gustong bungian ka. Salamat sa imong paglaban ako ha, Andrew. Mutagam na gyud na si Jason. Dili na mangulata pa nako. Buwag naman ka mo. Nganong magsipa mo siya hasol ni mo? Kwarta naman lang giapas sa ng tawhana ba? Mao nga magsige pa na siyag sikit nako. Baga kay na siyag naong. O sige, hari ka bala ka. Bitagam na to. Nakuya pagkadiyos kong kumo. Pero, Andrew, ay lang gihapon pagkumpiyansa ni Jason ha? Ay kabala ka.
Dili may tabong kumpiyansa ko ng mga taong yung nana. Usbon ako, salamat kaayo ha. Sige na, pauli na. Huwag na magsamok-samok ni mo. Ay, may kiniya ka na, Andrew. Tiyo, Nanawag na ako si Sir Vito. Pista sa Pikas Barangay. Doon na sila kuno'y boxing nga ipahigayon dito. O giapil ta ka sa lista sa muaway para kalingawan lang. ako sa nangunaw naon tiyo. Samantao ka, Androy. Inom na lang yun ang imong gustong buhaton sa kinabuhi. Oo. Muli maghahatod ako kalipay tiyo. O nilain pa. Wa ka malipay sa untan na, oy. Naghubog ka aron mamatay ka. Tiyo, mahimo ba? Ayon lang ko sermoni. Ay, ang ko laman, nabala ka kunimo. Sukad ka mabot din sa kumpani may, wa ka na laing gibuhat gawa sa pagdaot sa imong lawas. Wa na gamitin lawasa tiyo. Wa na. Ah. O sa pagsagdinan ko, nga magpaabot sa kong kamatayon. O, sige. Muaway ko sa pista silang baryo. Aw ka na. Lang Beto. Kana ba? Dako bayag premyo. Doon naman sa consolation ang di makadaog basta makasaka lang sa ring. O, sige. Larga. Hubog! Hubog! Kaboy hubog og dili ako! Pauway na, oy! Tanawa ng ilong mo! Day! Murag giritoke! Mihubag na sa kabuang nimo. Tanawa! Nga nang bitaw naghubog man ka? Una ka musaka dito sa ring? Inom, tanawa! Naamaw na maging ang utok mo, Andrew. Talaga malaka. Nalingaw sa mga tao na nasa kong kabuang ba? Oh, nalingaw. Unya, musugot lang ka. Ngay mo ang katawanan sa mga tao, ha? Oh, ilasa na. Ilo. Idulensya na akong nagkapahimuot ko mga tao. Ah, uy! Andrew! Tabang! Yuli! Nagrugo ka? Giduga ko ni Jason! Oh, unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!